Mga igsuon, makatingala kaayo ang ebanghelyo karong adlaw. Kay normally, kung asa ang usa ka tawo nangayo og tabang kang Kristo, bisan pag naa sa tunga sa karsada, tabangan na niya diretso. Pero diri sa ebanghelyo karon, wala dayon niya tabangi ang duha ka buta nga nangayo og tabang niya didto pa lang sa karsada. Ayha pa niya giayo ang duha ka buta sa dihang niabot na siya sa usa ka balay. So just imagine, gipagukod-gukod ni Kristo ang duha ka buta, anyat dili sila kakita. Mga igsuon, nganong nag-ingon ana ang atong Ginoo? Unsa kahay mensahe niya alang nato? Maura gihapon mga igsuon, reminder. God delays His answers because He wants you and me to deepen first our desire, and He wants you and me to deepen first our faith in Him. Kanang duha mga igsuon mo'y atong tanawon sa atong kaugalingon, desire and faith. Og napamatud-an gyud ni Kristo ang desire ug ang faith sa duha ka buta. Sa dihang bisan sa ilang sitwasyon nga di sila kakita, wala gyud sila misurrender, misunod gyud sila kang Kristo hangtod nga sila naayo. Mga igsuon, naabitaw ko'y na istorya nga usa ka cancer patient. Ingon siya, abi nimo Father, stage 1 pa lang gaampo na ko nga maayo ko. Stage 2, gaampo gihapon ko nga maayo ko. Stage 3, sugod na ko reklamo Father, nganong wala ko na ayo. Ug diri ko natandog sa iyahang last nga giingon, ug wala ko niabot og stage 4 Father, dili mo lalom ang akong pagtuo sa Dios. Niundang na kog reklamo, nilalom kaayo ang akong pagsalig, pagtuo ug paglaom sa Ginoo, ug andam na kong matay. Malipayon ko, bisan tuod sakit ang akong gisinati karon, pagkalalom sa pagtuo, pero niabot nag stage 4. Mga igsuon, again, God delays His answers to our prayers because He wants you to be better than before. He wants you to be stronger than before. He wants you to deepen first your desire sa maong intensyon nga imong gipangayo. Do you really need that? How deep is your desire? God wants you to deepen first your faith. Kung lalum bagyod imong pagtuo, or gusto niya mas mulalum bagyod ang imong pagtuo. Yes, lisod kaayo ang proseso. Kapoy paabot, sakit while nagpaabot. Pero ang ending, very fulfilling.